Kung kamo pagtamayon tungod sa ngala ni Kristo, malipayon kamo. Kaya ang Espiritu sa himaya o sa Diyos nagapabilin nga na kaninyo. So ang bahin sa gidaot sa pagsulti, apan sa inyong kabahin siya na himaya. Ikan sa unang Pedro, uluhan 4, tudling 14. O karon mga higala, aniya kining suginalon nga naguluhan. Cruz! O Diablo! Ipatay ba niya doon ang gwardya sa resort sa mga inahan? Nakatawag pala ko sa gwardya sa wapas ang patsa ni Chris. Kaya ipatay sa mga inahan ni Emeline. Girape una ni Chris ang mga inahan o kung niya ipatay. Emeline, naminaw ka man ako, ha? Hello, Emeline! Emeline? Naunsa ka naman taon, Chris? Makasud ko, dili. Sud. Unsa naman nahitabo ni mo, Chris? Unsa man dayang imong hipuhat? Unsa man kini mga hitabo karong adlaw, Chris? Unsa man kini mga balita karon? Una na kong nahibulgan, ang imong amahan. Grabe kayong igibati niya kapungot ako. Gusto ko niyang patyon. Wa ko may bagon sa hinungdan. Nabalita ka sa telebisyon, Chris. Ibalita ka sa telebisyon. Nakapatay kang mga tao sa usa ka simbahan. Imos silang gipamusin. Emeline, dili ka na tinuod. Kung doon naman ako igipatay karong adlaw, kadturang mga tao nga nagtinguha sa kinabuhi sa imong ginikanan. Dili pa dugay nanawag si Papa Victor. Tanaw ang balita sa telebisyon, Chris. Mga higala, kumusta? Anian na usab ang laing update kung kalambuan sa mangilgig nga krimen nga nahitabo karong adlaw. Nakita na lang nga usa nakapatay si Roda Rivera sa pribado niyang kwarto sa kaugalingon niyang resort. Ang tinugdang kasayuran na sayran gikan sa mga pulis nga miresponde sa laing mangilgig nga krimen nga usa ka roda girip una human sa rape gipatay dayon kini. Sa naipos nga kasayuran ning atong balita nga ang rapist criminal giila gihapon nga mao si Chris ang basurero. Nakatawag pa ang laing usa ka gwardya sa bana sa gipatay ug nabati mismo sa bana ang tingog sa gwardya nga nagpakiluoy nga dili siya patyon sa basurero apan sa way panagana gipatay gihapon sa basurero. Si Chris ang basurero mausab ang namusil patay sa mga tao sa usa ka simbahan. Chris! Maudi ay nga patyon mo sa Ano imong amahan. nagabuhat ka man ini, Chris? Sayop ang iyong ituhuan. Nakaako ka sa pagpatay sa mga inosente! Dili ka na tinuod. Unsa sa akong ilahan! Hantun ka sa bito. Kung may patsun makunin sa kalibutan, kadurang mga way kasing-kasing o mga way kaluoy. Kung mahimo ko palang ang tanang inosentes kalibutan, ako magakusong panalipdan. Ako na ka nagibuhat. Kaysa ako pa silang pasipadan o pasakitan. Chris! Maura kini ako ikasulti ni mo. Ug palihog. Sultihin sa nang imuhaman. Maura kini inyong tibalaan. Wa magkumkum kining akong pan ug piso nga ako lang ipatag-tagaan ninyo kung buhi ba o patay. Kung moingon mong patay, ipakita ko yung buhi sa akong pan. Kung moingon mong buhi, apan ipakita ko ninyo nga usa na kapatay. Kay gikumot ko man ang kinabuhi sa akong pan. Ang mga kinabuhi sa akong mga minahal o mga pinangga dili tagan-tagaan. Kaysa akong kinabuhi nga mao'y klarong may tagan-tagaan tungod kay nagpangita ko og klasik-klasik kamatayon nga bihatag og kasakit og pag-anto sa mga sama na akong kinabuhi. Naghuhog lang yung tao sa tagan-tagaan. Tutuki ko. Tutuki ko. Igo, Diana. Pero
Patay pa kong kinabuhi nga way rason o way katarungan. Kung sa'y pililon, ang digpaantos kay mapahimos lalo madaog-daogon. Usay angay kasilagan, tungluhon og laglagon. Ang gimahal o gipangka. Ina ko, gawa ko'y ikatubag sa kaugalingon akong pangutana. Ina ko nga nabakat ko, kay gilimod nako sa ako kasaysayan. Aron may sukaranan kang moingon, kadili ko angay tuhuan sa akong giingon, nga wain taon ako magbuhat ini. Ayaw hikapa ang unod sa gituhuan yung kriminal. Kung yan ang kinihikapa, kung mangambig na. Chris! Chris! Ayaw pagsunod. Chris! Nakikumpra na ako ang kalibutan. Chris! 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 Asa ka man? Chris! Well, Ronnie? Oh, oops! Oh! Nalipay kay ko sa balita, Franny. Okay lang. Bisan wa mapil og kamatay si Chris. May ribansin ba? Kana, Franny. May ribansin pa. Basta kay ikaw na'y bahala. Ato sakay sa kong sakinan, Franny. Kay mag-istorya ta. Okay, wait. Perting patayang ruda, uy. Pero sagdi lang namatay kay ibabaw man sa kamay. Yes. Makamao kakiyot, Franny. Sorry. Nga naubos ang akong estimate ni mo ining pila ka adlaw. Oh. Anyway, mibawi ka masab. Mito si Victor sa imong inartista nga gwardya ka kunuhay. Mituog yun. Ilarunon kayong tawhana. Ang sa resulta. Ito magka si Victor. Gubot na sila karon. Wa kita kahot ni og mga tao ni Victor nga hilob na tong napalit. Aron maoy mulawg na tong kasayuran kung unsa na'y daga nila ni Victor. Unsa na'y balita? Diya na ta sa usa nimo kabay din sa Pulapuin. Unsa lagi balita? Tiwasa! Naibaw kong ni ata sa usa nako kabay din sa Lapu-Lapu. Busa tiwasa! Unsay balita nila Victor o ni Chris? Kung dili pa abtikon si Chris, patay na uta siya. Kay girapido kuno ni Victor ang basurero, pero nakadagan lang. Wow! Wow, pirmero, unya kalit ka lang mihilom. Anam-anam nga miaslom ang imong naong. Dili na ko kalikayan. Musud yun sa kong nauna krang tao nga mudyagan sa pagka-presidente. Duha ka adlaw kikan karon. Eleksyon na. Mudaog ring animal. Mudaog yun. Dili gud kapugngan, mudaog yun. Liyay-liyay o na mo sa inyo mga armas. Kay gihugtan ang gunban. Nakapamusil pa man gani ko. Simbahan og dito sa resort ni Ruda. Lihay-lihay na noon, ha? Now to go, Franny. Time pa. Oh, Win? Ano, Win? Pili ko ng tao nga may manii dito sa basurahan. Tuwa na, Win, tuwa na. Nagsugo na ko ganina. O labing siguro, tuwa na karon si Digno sa basurahan. Good. Ayaw.
sigarilyo? Naman! Huwag nga filter. Sa lang kahapaliw, Day. Tiraw! Kadita. Maya do. Kaya man ang suklian na, tansing. Nakaila ka na ko? Kuan, nagpangutan ako sa silingan. Taga-dinhi ka sa basura? Kaya to. Di na ko magdako, pero bibiya ako diyang ulitaon ako. Kadungan, Miss Chris. Ha? Kuan, kining... Ganyan pa ko maibot, gikas Manila. Oh, Bida, no? Dako na dahil kalainas basurahan, no? Kanya to, basura gintanawang kayo napita. Pero karon, para magdili labayan as basura ng lugar, limpyo na kayo tanawon. oh. Si Chris may naninguha nga maingon ani ang labayanan sa basura. Yes, rin, Ron. Ambot ka ha. Dako kayo mga pangitabo karon. Apil si Chris. Oo, kabalita bitaw ko. Mabitaw niya ako kay makikita ako niya. Ambot, naaba ka sa karon sa payag. Hay mo yung payag. Aw, wali ka makatultol. Ala, subay anang dana ay. Ayaw na, Tadsing. Chris, Ni anak ko. ang basuriro. Ganun nangita ka na ko. Chris! Nangita ka sa mga armas? Biyara mo armas. Kung kadungan ka na ko din sa basura, wa ka gyud malimot nga makamao ko mukuha og butang kad dili gyud may bawan. Karon, tugan. Kinsay nagsugo nimo? Gusto ko lang gingon. Abti ka. Di mabaho ka nang imong lihok. Swerte ka. Naunhan ko nimo. Kung ikaw pa ako naunhan, wala kang istorya. Atay ka na. Sugod ka ron, Tadsing. Ayaw na pangabli sa mong tindahan. Ayaw una pangabli sa mong tindahan. Biyai una kining imong gipuyan. Umubalik ka bang ka sa probinsya. Balik lang una. May umaabot nga dakong kubat din sa basura. Likay una mo. Ugma, mubiya na din ibang silingan. Aron sa paglikay nga dili ka mong maamong sa dakong kagubot din sa basura. Ginoo ko! Unya, ikaw! Lihok na yun samtang may panahon pa. Biya na yun ka mo, Tadsing. Chris! Chris, asa ka? Iyan ibasta ng tao. Asa makaniya dada? Pabiyaon kami niya din eh. Mangandam ko. Basuriro! Kinsay nagsugo ni mo? Imong lubot mo nagsugo na ko. Wow. Sinawas kutsilyo, Kinsay nagsugo ni mo? Ging na imong lubot mo nagsugo na ko. Nagtinarong ko putana. Di ka magtarong tubag? Ang usap pa ni mo kapaang akong gitampok ni nakang kutsilyo. Ito na ko ni. Kinsay nagsugo ni mo? Tagana ko ro basuriro kung di siya Imong gidungga bang usa na sa nako kapa. Ayaw, iwalo ka na kutsilyo ko pa. Usto na kay sakit sa kayo. Kinsay nagsugo ni mo? Ay, dahil Emilin. Nang Jariya, na ako'y mga kauban. Gipakuha ka ni Papa Victor nimo. O nang Jariya, tana. Mga tao sila sa inyong pamilya, Day Emilin.
At na ta. Sirhan ako ang pultahan. Ay, unsa naman yung mga hitapuan ng tiryaoy? Salamat. Ay. Ni ana si Emeline, Sir Victor. Dali. Magbayad siya. Magbayad yun si Chris. Gusto ko magigsulti ni mo pa. Kinahanglan magkasulti tag maayo, Papa Victor. Evelyn. Mutanaw ko ni Mama Roda. Lagaw. Well, midunggo na 200 kilos. Oh, sweet lady. Naalawin, Oh, Diana. yabot na. Mapagipag-abot, sweet lady. Bye. Bye, sweet lady. 200 kilos? Oh, 200 kilos. Abay mo sunod. Dako konsumo kining lapu-lapo. Napay mo sunod? Di ba na tayo og na matakaron tungod anang nagpakahiro nga mulan sa pagka-presidente? Ha? Ano may patagak ka pa man sa imong supplier og Mientras tanto, Franny, nga wa pa makalingod ka ng hambugero nga midagas pagka-presidente. Kinahanglang dubli-dubliho ng order. Laing 200 kilos ang moabot ugma. Papaan? Nagduda ko nga mo epekto gyud sa livelihood ang puthong kamot niya ng hambugero nga nagpakahero nga midagan sa pagka-presidente kung mulingkod na siya. Mga paspas ang mga order. O sa lakaw ni Digno. Oh, ay, pabagpalibat. Inawag na. Yes, Digno. Di ako sa gawa sa gate. Iatod na ko sa Digno. Chris? Oh, si Chris? Si Chris. Franny! Franny! Sa gate! Chris! Ang tulon niyo katao sa gate, Franny. Okay. Wata diha ang among mga tao na o sila diha nimo. Oo. Di naman sila, Franny. Franny! Franny, naapil sab sila. Okay. Ayaw pagbiya. Anhaon na ka. Ayaw, Franny. Ako'y mo tuol mo. Nagkatuol na ko ni mo. Hapit na. Karon, Chris. Karon. Ayaw pagtalaw. Hello. Oh. Yeah. Ayaw pagbarogin. Let's see, Rani. Murag alam tani, Chris. Animal. Hello? Di apakot, Franny. Chris. Bantang kayong imong agtang, Franny. Gusto na kong pamatay ka sa ako yung atubangan, Franny. Dili sa layo na ko. Atubangan yun, Franny. Bisag usaon ako kwenta. Kita mo idakog alkanse ni ini, Franny. Pila sa itong mga tao ang napatay. Ni anong animal nga Chris. Samtang siyang bahin, wag yun. Gawas ka siya'y napasanghinlan sa pagpamusil o sa pagpatay ni Rodora o ang ikadwa.
Nasuko si Victor niya. Ug buos siyang patsyo ni Victor. Si Victor! Oh! Si Victor! Oh! Si Victor! Oh! Si Victor! Ubay-ubay sab ang mga patay sa mga sundao. Sayon ra kayo si Victor. Apa natimbang-timbang yun ako. Nga lisod o lisod yun ang basurero. Ganang animal nga Chris. Bispiras ta sa eleksyon, ugma. Buhata ang kutob sa imong buhaton nga mapiktahan og maayo kana si Chris. Labaw sa tanan. Dili na siya mulungtad pa og dugay. Nakasabot ka ba, Franny? Pila na kilo, Butchok? 500 kilos, Victor. Kinahanglan po na ako'y daghang balero noon ng mga patay. Nakatultol ka sa kong pribadong kwarto? Anto dyan ang livelihood. Musunod kayo mo. Oh, sige. Magkuhat ko naman ito. Sige mo, Chok. Emeline. Masakaw na ko sa taas. Mabalik ko din eh. Oh, Papa Victor. Oh. Chris? Sud! Sige, puntahan, Victor. Chris, imo lang kong ipatuyok-tuyok sa imong pad. Karon na ipaw na kung unsay inyong negosyo. Pwes! Ano man ay kung nahibaw ka? Unsa may pabor ganaan nimo karon nga nahibaw ka unsay matang sa kong kanato? Chris? Okay. Hatagan ka na kong higayon. Muhi ka na akong kasosyo sa negosyo. Chris, aron buhi kang mahagawas din eh. Lilibutan din ako kung yun sa nung pagsunod eh. Gawa yun mahibaw eh. Sige na, buhi siya. O libre siya mahagawas din eh. Ikaw, tubag ako sa hustong tubag. Naibaw ka unsay mahitabo nimo human sa akong pangutana. Isaad ba nimo nga mobiya ka sa negosyo sa drogas? O mopadayon ka lang gyapon? Tubag! Wakilapot na ko. Kisos ang bubad na ko. Katapos ang pangutana. Ubiya ka o mopadayon ka lang gyapon? Way magbuot na ko. Ipadayon ako. Nakasaksi ka. Unsay may tabok sa tao nga way sukod sa iyang pagguba sa kinabuhi sa katawhan, labi na sa mga batanon, Victor. Iyon ani ang may tabok. Gilubag ni mo ang usa kong kasosyo. Patay na siya, Victor. Kuwang pang iyang kinabuhi nga ilukat ngadto sa mga kag nga na impyerno sa sama nimo nga mo mipitan sa mga kag ngadto sa kalayo. Masanto ka ka ni? Husdo na ko ang mga balay ni! Diha sa mong lawas! Sa'yo na ni mong dismantle ang pistula sa kong kamot! Bisan hangtod sa imong katapusan magtuo ka yun nga ako'y may among-among o may patay sa imong asawa. Apan usari akong ikasulti mo. Dili ka na tinuod. Pila na ka mga kinabuhi ang imong giguba, Victor, pinaagi sa drugas. Giunsa nimo ang mga kinabuhi sa daghang mga Pilipino nga tungod nimo na ulipo na sa makamatayang drugas. Naibaw kong himatyon ako, Victor. Nalantaw ko na ang akong lubnganan. Apan siguro ko nga mas mag-una pa mo na ko
unahon ko gid kamo paglubong sa dili pa ko ilubong. Sa sunod na tong pag-atubangay, maghinaot ko. Dili pa uwahi aron basulan nimo ang nabuhat mo sa daghang kinabuhi nga naulipon sa butang nga iya sa yawa. Tanawa. Ayaw na ginamki, Chris! Ayaw na ginamki na ginatos-gatos ka kilo sa Cebu! Ang liya sa mong bansyon, ha? Pila! Usay mo haton mo! Ha? Ngano giyablihan ni mo ang bitara, ha? Ngano? Chris! Ay, di Emily! Sama na dyan.Ulutan mga pulpos. May mga pulpos. Mura mag... Ayaw, paluwi ka. Ayaw lagi pangyaw mo. Ayaw lagi. Emily! Ayaw lagi. Ulong na. Unsay ipasabot ni? Sabot na. Ayaw kinigiran niya po sa taas sa bansyon. Ayaw lagi. Si Papa Victor! Lord! Unsa man kining nagpasag nga pulpo sa hawanan kay Emilyn? Papa Victor! Papa Victor! Maupot kini ang kiingon ninyo ni Mama Ruda na ako. Gikan sa kamay pa kong bata nga inyong negosyo! Ha? Maupot kini! Di ka sumo na ko. Abugon ko na kamo aron biyaan ninyo kaming pamilya. Dili kami agay na yung kaninyo kasumo tungo sa nahitabo sa kong asawa. Di bisan kinsa sa inyong pagtanaw nga rin ako. Di ko na ko ang hayan. Kasiladi ko ninyo ang sinuda. Kumuon karon din ang tap-tap sa kong pagkatao aron inyong makita. Ug masaran nga sakop ako siyawa. Giguba na ko o ginuda ka og maon sa taghang mga batanon. Nikunis-kunis na mo ninuda ang di na maihap ang kinabuhi og kalag sa taghang Pilipino tungod sa gidaling drugas. Ulipod ako ni Satanas! Nang gawas ang pipila ka mga bisita na nagbilar unta sa haya ni Roda. Anam-anam nga namingaw ang mansyon. Ang habilin, mauna lang ang mga taong gitawag o mga sundao sa pamilya Victor. Liya ang pabaon ko ninyong tanan. Kuha akin ninyo. Kisa ka to magpabili na ako. Kinahanglang lig-unon daan ang hukom. Sama sa kong hukom nga ako unyang isulti ninyo. Kuronsay akong mahukman. Kantong ubiyan ako, makalakaw na mo. Tago na mo tungkol kay hapit na. Pila na lang kauras o idektarar na niya ang mamahimong sunod nga Pangulo. Tingatong nasod. Ang gubat kontra drugas. Suluhon ako mag-angkon. Kung sa klase sa gaba ang akong madawat. Nagsabot na, be. Why mo biya, di mo, Victor? Kung sa may mong hukom, mamog yan pong sunod, Victor. Salamat ninyong tanan. Tanda mo na itong daan na katong kaugalingon. Pagkasamot na tingali mo. Sama sa kong kumparing pulis nga nagkong ranggo. Usa sa musurrender niya sa bagong presidente. Anak. Nagpasad ang droga sa kawanan aning mansyon. Huwag makahilabot, ani. Pasagdan ko kini kay mao kini ang ebidensya. Kano siya agay na kong atubangon niya. Salamat ni Chris.
Dito na ko mabati o mamatguni sa iyang gisulti ko noon sa kainit sa kalayo sa impyerno. Dito na ko mapalgi ang akong kongringon ka ko kay nabuhat na kaalautan sa daghan. Oh, kining tanan na hitabo pinaagi ni Chris. Maluhod ko sa imong katubangan, anak. Pasinluwa, intaon ako. Pasinluwa ako, anak. Itawagan na ako sila. Diyan na sila. Ano yung kuyugi ko ibilin? Ihatod ko sa ubos. Gusto na ako kay ikaw mismo mo ay mahatod na ako kanto sa mga pulis. Muampo ko sa balaod sa bakong presidente sa atong nasod. Salamat sa imong hukom. Marong kaihatod ko ikaw matos sa mga pulis. Tara. Dali, Teria, dali. Sir. Sino ako, Teria? Nagkasa ko di mo. General, ako si Victor Rivera. Usa to ka long time drug lord. Ihatod ko sa bugtong kong anak para mo ampo sa balaod. Ang mga ninyong ebidensya na sa gawas o gatuwas taas, nagpasad ang kalikudan sa kong pagka-big time drug lord sa Pilipinas. Unya, ginako pagsusi ang tibok mansyon. Gawas sa nagpasad yung mga sabuso na kong hawanan, ano na pailaim ang gitaguan yung mga stocks sa maong mga drugas na gitugan ni Victor sa kapulisan. Gawas sa tagha mga drugas, may mga sinakong sakong mga salapi ang gitugan ni Victor o na embargo sa mga kapulisan. Apan bisan pas katautan ni Victor, apan gilimano sa general tungkol sa diha-diha din yung pagkukum nga moampo sa balaod. O gunya, nanood ako nila, Evelyn. Bisan sa imong nabuhat. Apan, salamat sa imong ipugman. Sukal niya itong pagsugod ako pating higala ni Satanas. Gabay ka pang bata. Dito magsugod niya bisan haok. Wala na akong kaya mabuhat niya rin. Bisan ka rin nakus. Wala mahimo. Ugwa na ko matigakos ni mo, Evelyn. Kaya ang importante na ko, mao ang yawa. Pasilo ako. Di na ko matigakos ni mo kay ibinaklin ko pagpusas. Mahimo pa. Palihog. Ngaksa ko, anak. Papa Victor. Pasino ako na. Teria. Ibilin ako ni mo si Evelyn. Ayaw siyang pasakti. Kara, sir. Nadara ko ninyo. Daghan kong isulti ninyo. Daghan kong isulti ninyo kung kinsa pa sila nga akong mga kauban o koneksyon sa drugas. Talirang may katap ang balita sa pagsurrender ni Victor. Gina si Victor sa headquarters alang sa safekeeping pinagi sa kustodiya sa general sa kapulisan. Ginauman niya sa kadaghanan niya masikop
usab ang ubang mga drogista o ba mga drug lords. Sama ni Sherwin. Parin ang sambayan ng Pilipino sa resulta ng katatapos ng eleksyon. Hindi pa rin Ronnie. nag sa unang pwesto Tanawaw. si Davao City Mayor Rodrigo Duterte. Grabe ka na kong labaw. 5 a.m. Ibiyaan og lagyo kaya mga kontras na Davao. Dili na maoy akong ibalita ni Moen. ng komite Daan na kitang nahibaw nga mudaog yun siya. si Duterte. Laing gining akong ibalita ni Moen. Unsa man ang balita? Misurrender na si Victor. Usay. Misurrender siya sa kapulisan. Di lang kay Sierra, hangtod ang nahabilin niyang mga sundao sa pamilya. Misurrender sab? Misurrender saba. Ngano iya man ka nagibuhat, Franny? Huwag nahibaw na to. Katong nahali na to. Katong hilom ni mong gibayran nga usa sa mga sundao sa pamilya Victor. Siya mo nagpahibaw na ako na misurrender si Victor. Lakip sab siya misurrender saba. Animal! Kung napatay pa ang tagtimplano ka ng Victor, dili unta ko angay maadlo karon. Ang labing ligon unya nga kakuhaan og informasyon bahin sa mga koneksyon, maugyod si Victor. Natural! Natural mo tugaan siya! Musulti siya kung kinsa pa yung mga big-time drug lord! Usan ako ni ini, Franny! Ang koneksyon na to sa kapulisan. Kumusta man? Franny! Ang uban, misurrender saba. Pero naapay uban nagpaugat. Good! Pahimusli ang panahon o higayon. Maayon lang na kay naapay madaginot. Atagi ko kwarta. Pila, Franny? Dakong kantidad. Armo trabaho dayon sila sa dakong kasayon. Kaabtan pa pila ka oras si Victor. Layas na, Jodwin. Kaya numero 1 kayong ikanta ni Victor. Patyun ako siya! Patyun ko siya! Dahil imilhin. Ilubong ugma si Mama Roda. Human sa iyang lubong, biyaan na nato kining mansyon na kuhaon kinis gobyerno. Ay. Man gabi, doktora. Tansing, dali, sud. Karoon lang ko naipaw sa nahitabo ni Ma'am Roda. Pasaylo ako ay kuhang. Karoon pa ko makaani. Ugma ang lubong, Tansing. Kining doktora. Malinawon ko, Tansing. Malinawon ko nga kita-kita ra ang niya sa katapusang gabi sa kaya sa akong inahan. Ningani ugma sa iyang lubong. Kita-kita lang gihapon. Mangutana ko ha. Naibaw ko sa imong pangutana. Nganong ingon, ani ang nahitapo. Doktora. Dugay na ding nahimong dangan sa katawhan ng akong mga ginikanan. Tungod ana, gana na mo kining mansyon. Dili day kini amoa. Panag-iya ko na kini sa gobyerno. Doktora. Oo niya, kumusta mo dito sa basura? Lingaw kayo sa pagkakaroon ng basura, doktora. Unsay bote may ipasabot? Temporaryo may biya sa basura. Kay maoy hangyo ni Chris nga biyaan o na ang basura tungod kay may moabot ko nung dakong kagupot. Dito si Chris? Gahapon, dito siya. Pero Karol, hain sa siya, Tansing. Hain ka? Sa imong liyo. Oh, Chris! Chris! Mahal. Hiningo ko nimo. Emily.
Namata ng akong amahan. Matod pa niya tungod nimo. Diya na ilhan niya kung unsa siya kadautan. Tuan na siya sa mga kamot sa otoridad. May baho ko. Nga maabot ang adlaw nga mahibawaan nimo kung unsay ilang mga kalihukan. Lisod pagdawat og sakit dawaton. Apan, magtinuod. Mituo ko nimo. Dili ikaw mo ay nagbuhat sa ingon sa akong inahan. Si Prani. Ha? Oh, siya. Siya mo ay namusil sa mga tao dito sa simbahan. Mahal, gusto na ako ubanan ka na ako. Surrender sa balaod para malimpyo ang imungan. Unya na. Unsay buti maipasabot. Unya na kung mapunan pa nimo ang pagpamatay og tao. Wa pa mahuman. Chris! Humanon ko una kini. Buhi pa si Freddy. Naibaw ka ba? Misamot ang imong pagkamakaluluoy. Grabe na kayong imong pagkamakaluluoy, Chris. Ako na kining kinabuhi. Wa na kining kausaban. Pupadayon ug magpadayon kini hangtod sa katapusan. Ayaw! Ayaw, mahal! Ayaw, mahal! Dili ko gusto mo hila ka. Basta, dili ko gusto nga mo hila ka, Unya. Nanteriya, unsa man ro nakidlap-kidlap? Uy, mga pulis. Hala, yun naman na sila. Murag doon ay kontra. Ginoo ko, kahadlok ba ani, uy? Chris! Dahil Baumi, nakasasun sa mansyon. Hatagan ka na mong 5 minutos. Gawas ug ampo nga malinaw. Chris Basurero! Chris? Chris? Pila na lang ka minuto ang nabilin, Chris. Mabugos bis pagkuha nimo diya sa sud. Kung dili ka utahan sa mong kaugalingon sa otoridad. Nawa si Chris. Ay, salamat. Salamat, tuwa na sila. Ila nang gisusi ang tibuok mansyon. Wa sila'y nakita, Chris. Nakatagpilaw ko. Nagunlan ko sa iyang bukton. Pagmatala ko tungkol sa kasama sa pulis. Wa na si Chris sa akong tupad. Nakabantay pa rin ang sambayan ng Pilipino sa resulta ng katatapos na eleksyon. Hindi pa rin natitinag sa unang pwesto sa pagkapangulo si Davao City Mayor Rodrigo Rani? Duterte. 7:45 a.m. O sa paglagitan na dito sa presinto. Ang resulta sa eleksyon. Madaori ka ng animal. Maapsan pa ka, anak. Ano sa'yo resulta? 2,000. May kikasabot akong pulis. Nasa huling pwesto. Ang bilang po na ito ay galing Jan. 65.67 Okay, Jan. election returns. Hindi pa po Kano saan ako makuha? resulta ng local absentee voting. Inuulit 12 dugay, sudadlaw. Ipadali na sa imong amigo. Total hatagan man ako sa kwarta. Ipadali-dali lang na niya. Total, mo-exit naman na siya sa DFA. Kay Lisa naman na siya. Kay kurap man kayo na. Saong daog naman ng nagpakahero. O nga, usa na siya sa mataktak. Kay libaw ang kurap. Ing na mo hatag lagi ko. Sige. Kay kalargaho na kayo ko. Sige. Sa to, Franny? Mularga ka, Win. Sama di ay. May magkamay ng sunod kay Presidente. Pait para sa paniyawan. Nigling ko na niya. Inaan ko sa listahan na niya. Aba. Mayo sa musibat ka. Kung sa matong pulis,
Wana, lansado ng tanan para ugma. Asa man? At turas yang silday haon si Victor? I-recognize na ang buang gimidaog pagka-presidente. Wato na lang ako ang papilis para sa akong paglarga, Franny. Ang mahitabo ni Victor, manana, murag buwa og aso si Sherwin nga mawa lang unya. Murag may lakaw mo. Doon na, Win. Sa basurahan. Anto na, be, Win. Dali na mo. Bayon tag nindot ang balita sa iyong pagbalik, Franny. Uwat na diha, Win. Humanin yung buo gasolina sa mga bahay dinis basura. Kaditig puspuro. Dayon, balik mo sakyanan aron makabiha dayon ta dinis basura. Animal! Naigo ang container o bisila o dayon! Naigo akong driver! Patay ko, ani! Bahala mo niya! Animal! Animal ka, Chris! Nakaikyas na sab si Prani. Bubiya ko din eh. Tunay na katawag nila. Nga may naitabo din sa basura. Nakatuog din si Sirwin. Saon ko makaaro maunhan ako si Chris. Ug sigurado na ako siyang masud sa laang. Saon ko man ka. Si Emeline. Ngano kang tini? Mauna lang ay bugtong paagi. Si Emeline na lang. Ugma, lubong ni Roda. Lubong ni Roda. Victor Rivera? Ako? Tamo magkakaslubong sa mga asawa. Oo, mo tambong ko. Salamat. Day. Oh, Doktora. Iyangi mo, mahal. Na. Mahimo bang ablihan ulan ninyo ni Kiyang Lungon? Oh, Roda. Roda, pasilo ako. Giamong ko ikaw. Pagmahinungdan, yabahan. Pagbana. Pasilo ay taon ko, Rodora. Karoon pa rin ko makamat ko, Roda. Karoon pa yun.
Sana! Asa ka? Kinsa masab kaway? Pulis ko! O sabihin mo tuyo, magpakamatay ka, kay Patsyon tanin ka! Diara sa atbang ang nagpusil sa imong amahan. Diya sa may punuan sa akasya. Emilyn, ayaw pagsaba sa mga pulis nga ako'y nanawag. Ayaw pagtugan sa mga pulis nga ako mo'y nanawag ni mo. Chris! Kung dadon ka o pulis, uyog o pulis. Chris! Niya na kita sabay. Unsay imo tuyo na ako. Sa mong naibawan, sud ka og sa basurero. Sinaligan ang basureros ng pamilya. Labi nigid sa mga amahan. Sayod kalabaw sa tanan nga nakasa ang basurero. Dili tinuod nga gi-rape ni Chris o gipatay ang akong inahan sa rento. Okay. Anak kas biktima. Dili sab katuhuan nga usa ka kriminal nga mo'y may biktima sa imong inahan. Mo na noon ang imong dagpikan. Tinamod ka kay usa ka kadoktora. Tinuod man imong gisulti o dili. So apa mahitabong imong inahan. May gipamatay dito sa San Agustin kay gipamusil. O doon na kay Las Basurero. Bihulagoy ni Chris nga mo nagbuhat sa ingon. Og ang nagsunod-sunod nga mga patay dinhi sa atong dakbayan. Bisan dito sa Bohol. Nga dili hinimo binuhatan sa mabuot ug matinudanon nga mga alagad sa balaod, kundi binuhatan sa mga kriminal nga masabot kayo nga nagkaribal sa gidili nga drugas. Nagunay kay nagkumpitin sa gidili nga drugas. Kwarta og gahom kay buot mo dominar sa tanang gipalusot sa iwan ang butang. Close-in bodyguard si Chris sa akong ginikanan. Apan mo tuo ka kaha nga si Chris ang nahimong yawi aron maabdihan ang hula-hula o kasing-kasing sa akong amahan aron makaamgor siya kung unsay iyang mga binuhatan. Kung nagpagamit si Chris sa dautan, sigon sa inyong pagtuo. Wa na nangudan niya ablihi ang huna-huna o pagbati ni Papa Victor aron kini mo ampo sa balaod sa rento. Nag-alagad si Chris sa akong mga ginikanan nga sukad pag sa sinugdanan niyang pag-alagad, wa siya kalibutan. Kaya ang tanan niya nga hibawan ug nasabtan nga legal ang negosyo sa akong mga ginikanan. Apan gihang iyan ang nahibawan ng tinuot, nakalitan ang tanan sa pagladlad sa akong amahan kung unsay tinuod sa iyang pagkatao. Ang mga kinilok-kilo nga mga drogas nagpasad sa kawanan ug sa gawas ning mansyon. Gituyo ka to ni Chris aron dili lang kay ako nang mahibaw-an kung unsa di ay ang ako mga ginikanan, kung dili hangtod na kamong mga buutang alagad sa balaod mahibaw usab. Salamat sa mga informasyon o kasayuran nga wa na mo mahibaw doktora. Apan wa ko mahibaw kung hay na karon si Chris. Sa inyong kasuod ni Chris? Wala siya kalit nga dili mahibaw-an. Manawagang siya nga dili mahibaw-an. Sama ganiya sa paglubong nato sa akong inahan. O sarento, siya katong nanawag. Bisan wa kapugi ang kamatayon sa akong amahan, apan nailhan, dadakpan ang kriminal. Pinaagi ni Chris. Si Chris ang nakasakop sa kauban ninyong polis nga maimipatay sa akong amahan. Dili mahibawan kung kanus amo pakita og manawag si Chris. Payug tuno sa imong cellphone nga to sa gikasulti nimong polis. Sama aron. Ngano, doktor? Siya kining nanawag. Makiksulti siya nimo. Ang basurero? Hello?
Chris? Di ako saluyo sa mansyon. Swimming pool. Salamat, doktora. Naanda ko pa yung dia. Diyan ako, Chris. Di ako sunahan. Sa unahan, day. Kinahanglang maunhan ko siya. Kung magmagahi man ka na isa mo surrender. Diyan ako sa swimming pool. Hayan ka, Chris. Di ako simulayo. Di ka subot ako. Dili ka una makalihok, sir. Nagnana ng daan ang hammer sa akong gikutan. Mulihok ka. Bisan kamay lang lihok. Huwag tikli og boboto. Tunmong kaayo sa imong bagol-bagol. Malihok. Ambik kini imong armas. Salamat, sir. Tara sa unahang kamay. Palihog. Lingkod, sir. Pasensya ka na. Nanagaan akong daan pero naunhan yung kunin mo. Pasensya, Sabsar. Mas naunhan ka na ako. Una kong mangutanan ni mo. Aron una ka sa musulti kay paminaon ka sa nako. Buo ra kini akong pangutana. Unsa day mo nauna karon? Sawa pa kita mag-atubangay. Gusto ta kay ko nga maklaro ka na ko sa personal. Pero di mang sugar ini swimming pool. Ug misamot nang dili ka maklaro kay nagpangit-ngit ka man og maayo. Pero ni arang tubag sa pangutana. Kung unsa nas kung huna-huna ka kanina. Hangyon ka ko nga surrender. Muampo ko sa balaod. Dili na to kinadugayon, Chris. Kuyog na ko. Ampo sa balaod. O pasaligan ka na ko o sa akong labaw. Tabangan ka na mo. Sa imong sinultihan, daw nagkumbinser ka usa na gid ka grabe kayong kriminal. Dili sa ko gusto og langay. Mao nga ni asab ang way langay na kung isulti nimo, sir. Dili ako'y namusil sa mga inosente dito sa San Agustin. Oo. May napatay ko sa maong simbahan. O kinima o katong inyong nasubay nga may mga daghan nga record nga grabing sa laod. Buot ng patyon si Ma'am Rodora aron apektahan sa serbitor. Giluwas na ko si Ma'am Rodora. Apan, unya, dili nasab na ko idak og ang iyang kamatayon. Sama sa namusil dito simbahan. Nga kaila ko kayo. Sukad pagyod sa akong pagkabata. Kuyog siya ni adtong gipamatay na kong mga may record nga kriminal. Siyang mao'y namusil patay sa mga inosente. Ug diri niya ipasangin ako. Kaila mo ang maong tao? Kaila ko kayo siya. Mismo sa linghod pa kong pananaw. Patubangan sa kumang mata. Ipatay niya ang akong amahan. Chris, mao ka na'y katarungan. Ngano ka nagkundinar na akong daan. Di yun ko mahibutang sa nabuhi pa siya. Naibao ko. Nakasa ko sa balaod sa tao. Ug labaw na sa tanan sa balaod sa Diyos. Apan kinahanglang matibawas na ko kinigadto sa iyang katapusan. Mamaayo o malaksot sa katapusan. Apan ang kinatumyan mao ang katagpawan. Gitahor ko ikaw, sir. Tungod kay matinud-anon ka nga milaban sa katawhan. Gagisugda na pagsunog sa mga tao nga akok na sab gagipanggukod. Apan wagyo ko nimo. Nanumpa na ko. Kadili o dili kagyud makakuha na ko. Kung magkaatol o niya ang atong dahan, ayaw intawong ko na ginuta.
Kay akong giayam sa pagkakaroon nga buhi pa ko. Mauman sa pag-inyo kipang ayam. Magpatabang ko niyo, sir. Tamangi ko. Nga humahuman na ko. Pagkudlit ang katapusan sa akong istorya. Ngadto sa iyang katumanan. Dilit kita ang magkaaway, sir. Sila ang atong mga kaaway. Lisod ang manumpa. Apan manumpa ko. Human unya sa katapusan. Pangitaon ko ikaw. Anha na ko nimo itugyan ng akong kaugalingon. Magbuwag-buwag ta. Ug hangyoon ti ka. Katagi og gamayng lugway sa kagawasan ang akong tumon. Lakaw na, basurero. Ako una kining iuli nimo ang imong armas. Tawata, sir. Salamat. Ug lakaw dayon. Di pa ilayan akong iuli nimo. Ha? Ang backup nimo armas. Gisiguro ko lang daan. Aron wa kag magamit. Nagbata sa kong panguot ug mga butang nga dili gamay bawaan, sir. Gawas akong pagkabasurero. Mangunguot sa taon ko aron maikatabang sa mga kabos ug bakaluluoy. Chris, ikaw gid ang bata kaniadto nga dili gid ako maabsan bisan unsaon ako sa pagkukod. Ikaw gid ay Chris, ang basurero. Basurero ko. Ug hapit na matapos ang akong pagkabasurero.